Abdo ko dito sa ko ang mga amiga ron ay kay diskura ba ito sa unahan ya may nang sayo kay layuar ba atong agi pa magsapa pagwapa sa lipstick sa tabi ang luspad naman ang taon-taon guna diri adto ko sa asa tong lipstick diri apa sus apa gimatangtang sa mga amiga bi kay manglakaw mig sayo kay sus layuar ba tong magpasuno namo selfie tabi Uy, sige na. Ay, kung mag-say din asa naman to si Christianisa sa to yung apelido basta na narbasa Kaya, uy. Kaya ito pinaabot po tira bang inita mo hangin po tayo mo utabod. sakit sa Pinoy lagi uy magsabot og anang orasa sus manit pug usa ka oras May silyo sa kayahay kay gisulog. mo syempre ato jud na ako may bata-bata kita kay Uy, mga Mars! O, diba? Sorry, tao kay nalangay ko. Tanaw, mga tunod ta kay... Bakot na dyan. Napon na na ba? Yalayo kay tunga-to ang diskuhan. Minda dyan eh, basahan tao, di bakon, kimabot ba yun? Bakila jud kang ayaw, Mars. Oy, Uy, yung mga mga tunod na ta kay mahalag mag-uwan at least na tas diskuhan. oh mao jud Tanaw, ang baha siksiya gud aning usa gud. Uy, Tuno, uy, tutoy ra ba? lindot sa sige ano, Mars. Wapo jud. Ilahan dito ba? Wapo kang ba? Ato dali ta bailihan kay diskuhan. Diskuhan. Una dito ko kay siksik ka. siksi Sige, ko andito ko. Tarunga, Mars, tarunga. In town, Mars, da. oh tanawa ra kay bayhana madan Katla, kaya ni siya, oy, tanawa. Ula ba? Ula ba? Ula ila-ilaha. Ila-ilaha ba? Ila-ilaha. Sama sa ni siya, oy. ato na sang duolon Kay ila pud taan na ugwat. Hi, Bigo! Ila-ila pa, Bigo. Ano? Ila-ila ba? Lagi chicks piulo askal day. Actually na ko'y Ila na din ha, oy. Ila-ila pa, Bigo. Igat mo di ha. Liuza. Liyosa. Si Kuan ko. Si Mr. Lagan akong number 9.9.99.199. Asan day mo pa doon kaya? manis ko lagi mi Umaya. Basin, Unindot i-discoron kay di pangitngit. Tao? Para dili sad mi ma gitgitan ba paingon. ay, magani, Bigo. Dili mi mahago o ba? Gusto may ka nang... Makasakay nga na. Yato nini mo din. Pwede mo. Tagsa mo patong ay upat na yung ligid. O tagsa mo. Ha? Gwapo mo, lakaw na lang kami ug maon kag sa migligid. Sige, hinahinay lang mo ha kay harap ay daghan mo kuan sa unahan ba Sa, kanang. unya di lang jud ka mukuha wala na mo minit tanang gwapo Lisa. Di lang ko mo kuya ba? Ima na madah diskuhan gyud. hidan mananghit Sige na, bye-bye! Babush! Mato na lang tayo. ari sa mi Ari sa mi gugpo. Sige, amping-amping mo. Agi ko. Pagyan gwapo, ay, kimabuta! Kathleen. May gani ka wa ka ato na mauna maratsaga to ka ato. Singga ay. Alain ano. Singga gwapo. Bakit nila man sa puyo dati? Wala pang disko eh. Ginoo nag-una. Naguna ta man is muhuli nagbalik kay. Mga tamas gipanga. Kuan eh.